Dara kayo ko na! Naligo kong swimming pool, bisag ulan! Lindot na guning ingon anigan, kay wala tay kailog, bakay tugnawon man na sila! Tanawa para gud niyo, kusog kay ngulan! Ligo-ligo, si Agatha, swimming pool! Wow! Ito kayo, maligo ako na isang light! Ambak-ambak ko be, ambak-ambak! Dek, ay parang, ito-ito na ako! Ambak! Wow! Ninduta sa swimming pool, oy! Wow. Magligo-ligo jud ta karon, Maria. Bahalag tugnaw. Gani no! Hala, Taisa, naalagi naligo dira Teresa! Kinsa man na? Hala, Teresa, pamilyar ko diyang ulo! Gani no? Mura mag si Agatha? Patay si Agatha, gyud na ba? Unsaon man ni Maria na naunhan man ta nga Agatha? Di ta mo sugot, mawaw na to na siya ron sa swimming pool! Nye, siya may nakauna. Unya, maldita man ta! Tama day, Maria, no? Ato na to, be. Hawa nira! Maria Teresa, nagunsa man mo dire? Magunsa pa, di maligo. Mao jud, mangutana pa jud hawa gud ra abi kay maligo na mi. Og maligo gyud ay mo. Kay maligo man pud ko diri ah. Nganong kailangan pa man pahawaon ko? Sadpad, ganahan ba na minimo? Bahala mo dirang duha. Ako'y nakauna diri ah. Maligo na ko ay. Lagot jud kay ni sa Agatha ba? Dahil kay gulaw di jud mo hawa. Pahawaon jud nato na siya, Maria. Kay di ko ganahan na niya. Turi ka dyan, tara! Ligo ka mo hawa ha? Bantay lang ba? Panihan ako si Kusta diri, abe! Kaniya, wa milabot! Ay, wala di ay labot ha! Panihan ako si Kustan! Isog bang kaayo to? Yeah! Asa na kaya to si Kustan, bay? Itugan ako to si Maria o si Teresa niya! Kay perme na lang ko nilang hiaway! Bisag ako'y nakaunla sa swimming pool! Ilang malinoon ko bawon! Bantay lang yun mong duwaran! Ug makitan ako si Kustan! Asa man ron sila? Asa man ron? Tuwara ako sana! Hoy! Maria Teresa! Hala mo! Naana si Kustan! Hindi ito multo, kundi yawa. Wow! Pangag! Ha! Pangag na ka, Kustan! Agata, mahadlok man ko anak nila, dagko kay bukton. Dagan! Kustan! Asa nang ka? Unya ka ron, ikaw na lang isa! Madumugan ka na mo ron!